Kanimo Dios nini nga kagabiyon amo gibati ang amo nga pagkamakasasala. Gani dili kami takos magadawat sa imong grasya. Apan tuguti niini nga kagabiyon nga amo matun-an kining grasya nga imong gihatag sa matag usa. Angayan ba kami o Dios? Tuguti niini nga takna mablihan ang among salabutan sa pagsabot sa imong grasya. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ato tanawon ang teksto nga nag-ingon sa Ephesians 2:8 and 9. Pagkaanindot pamalandungan, nag-ingon, "For it is by grace you have been saved." It is by grace. It was clearly emphasized by Paul, grasya ra gyud nga diin ikaw adunay kaluwasan. Through faith, and it is not from yourselves, it is the gift of God. Dalaygon ang Ginoo nga diin siya nagahatag og gasa. Gasa nga din ang grasya unta ato nga pagadawaton. Gani iyang gisumpayan sa versikulo 9 nag-ingon, "Not by works, so that no one can boast." Doon na magay panahon nga kita makadawat og grasya. Usahay mga higala, mga kaigsuonan, daw ato igapasigarbo sa matag panahon. Tungod niini, tungod sa ako nga pagpaningkamot, nakabaton ako grasya. But Paul says, not by works, so that no one can boast. Niya, ang hulagway sa mao nga teksto nganong si Pablo nakasulti ni ini nga teksto sa versikulo 8 og 9. Mubalik ta higala o igsoon dinhi sa versikulo 1 ngadto sa 3. Ang 1 og ang 3 dinhi nagahisgot sa kondisyon sa tao. Ngano di siya nakahimo niini sa pagsulti tungod kay iyang nakita ang kondisyon sa usa ka tawo nga sa espirituhanong pagkinabuhi. Dead in sin. Ang kinabuhi sa katawhan, busa siya nakahimo sa pagsulat niini. Gani iyang pagyung gi-exercise o iyang gisulti, iyang gi-explain ang katawhan sa ilang espirituhanong daw wala nagyoy kaugmaon. Gani ang versikulo 4 ngadto sa 7 nag-ingon usab, God's intervention. Tungod sa iyang dako nga gugma, dinhi gihayag, giawhag ang grasya diha sa pagpasiuna o sa pagpasiuli nga diin through faith or then comes of forming a turning point. Imong makita higala nga tungod niini dunay kausaban. Dia ang giingon. Sa dili pa mao ang verses, mao na kini ang nahitabo sa katawhan. Niya usab igsoon o higala ang Dios pagkadato sa maong kaluoy. Aron kita mahimo nga dunay kinabuhi. Ato hinumduman, gi-introduce sa Dios ang maong grasya. Dili tungod kay kita angayan mo dawat nini. Tungod kay kita iyang gihigugma. Gani, dia ang bersikulo sa 8 og 9 nga ato pagatun-an ni ini nga kagabion. Nagingon diha, by grace you have been saved. Pagkanindot pamalandungan, grasya ra gud higala igsoon. No need to work for it because salvation is a gift. Gasa. Kana bitaw makadawat ta og gasa unsa may ato nga bation. Mura gyud tag gibayaw sa unsa baning lugar nga di nato ma-explain ang atong gibati. Ngayon, you by grace you have been saved, not something earned, kundi wala nimo gipaningkamutan sa pagbuhat ni ini, kundi gihatag ra gyud nimo sa imo ug sa ako nga gasa. Nagapadayon ingon siya through faith, pinaahagi sa pagtuo. Mao ni ang pinakalisod. Naa ang grasya apan
dili ta angayan mo dawat o dili pud ta mahimo mo dawat kay nga naman wala tay pagtuo. Apan niini nga teksto, ang pagtuo usa ka mabaagi nga diin aron imong madawat ang maong gasa. When in terms of gift, mga higala, mga kaigsuonan, dinhi nato makita kung unsa ka precious, unsa ka mahalon ang maong gasa. Si Pablo iya nakita ang sitwasyon sa katawhan o sa mga kaigsuonan kaniadto sa Efeso. Tungod iyang nakita na hulagway nga nigibati ang ilang kaugalingon sa pagpaningkamot aron makabaton sa kaluwasan. Apan niingon siya, not from yourselves. Dili gikan sa imong kaugalingon nga aron kita makaproduce or ato ma-achieve ang kaluwasan pinaagi sa atong pagpaningkamot o sa atong kaugalingon. But it's not. Not by works, he says. No amount of good deeds can earn it. Bisan pag-imo ng suklian sa bisan unsa nga butang aron ikaw makaangkon sa kaluwasan. No. Wa siya'y bili, higala. Kundili, imo lamang kining dawaton. Iyang gipadayon sa versikulo 9. Nagingon, not by works. No amount or good deeds can earn it. Ang kaluwasan dili nagbase sa imong maayong binuhatan. Ang kaluwasan wala nagbase in return. Ang kaluwasan wala nagbase sa imong pagkamaayo sa imong isig katao. Kay ngano man, niingon siya, so that no one can boast. Aron walay ni usa nga makapasigarbo sa iyang kaugalingon. No one can take credit. All glory goes to God. Dili ingon higala tungod sa ako nga pagpaningkamot nakabaton ako grasya. No, it is a gift from God. That is why ato tan-awon hulagwayon, mga higala, mga kaigsuonan, sa maingon ni ini, ato tanawon ang ato nga kinabuhi karon. Ato tanawon kung kinsa gatong nahilayo na sa pagpangalagad. Ato tanawon ang atong kaugalingon samtang kita karon nagalingkod sa ato nga sala, nagalingkod sa ato nga lingkuranan, or else nagatan-aw sa ato nga television. Wa ba nato gipamalandungan ang atong kinabuhi karon? Wala ba nato pamalandungan kung unsa kita kaharuhay karon? Wa ba nato pamalandungan kung unsa usab kita kalisod karon? How God gives grace to each of us. Busa ni ini nga takna, ato tugutan, mga kaigsuonan, mga higugma, diha lamang kita kang Kristo makabaton o grasya. Gani, ato mahulagway kining usa sa mga gilansang sa cross. Imong ihulagway ang iyang kinabuhi, usa siya ka kawatan. Wala ni siya chance to live, to forgive, nga pasayloon siya dinhi sa kalibutan. Busa si Dimas, ang chance niya is to die in the cross. But amazingly, when Jesus was crucified, higala igsoon iyang gibati usab ang gibati ni Jesus that time when Jesus was crucified. Iyang gibati nga siya dili takos unta makigistorya sa Dios. Upon what a privilege to talk with Jesus, to accept Jesus as his Savior. When Demas says to Jesus, Ginoo, ayaw in taon kog kalimti og tuwa na ka sa imong paraiso. Pagkalami pamation nga diin ihang gibati usab nga si Jesus moadto sa paraiso
O giingon siya, ayaw taon ko kalimti Ginoo. Mga higala, ato bang gibati ang kahimtang usab ni Dimas samtang tuwa siya sa cross? He is unqualified to have grace at all. Tungod kay sa iyahang pagka makasasala, apan higala iyahang giila si Dios. Giila ang Dios nga siya lamang ang maghatag kaniyag second chance, and that is by grace. Unsay tubag ni Hesus? Dimas, karon dayon pagadadon ko ikaw sa paraiso. What a great promise. If only a person, unqualified person, realizes that only Jesus can give grace and a second chance. Kini mao si Demas. Ato usab makita ang mga istorya diha sa Biblia, gadi naghatag kanato og paglaom. Ako yung gibati igsoon bisan sa ako nga kaugalingon. Puno og dili angayan magadawat unta sa grasya. Diha usab ang usa ka babae dito sa well. Consider this woman at the well. Samaritan outcast, 5 failed husbands. Kining usa ka lalaki, although iyahan ang nahibalaan ng usa ka babae, nga doon na siya puyo-puyo nga 5 ka mga lalaki. O ang maong babae na tingala, nga anong nasayod man ikaw? O iyang gibati, higala, nga siya unqualified by every measure. Apan, gihatagan siya ni Jesus og laing nga chance. Ayaw kaulaw. I-offer na ko kining living water. Higala, hinomdumi, and he runs to her village proclaiming him Messiah. White notes in the Desire of Ages, gisulat kini ni Ellen White sa Desire of Ages. Christ is the only one who can cleanse from sin. Wa nay lain pa. Bisan pa imo kining buhaton ng tanan. It is only Jesus who can cleanse from sin. To the backsliders, even sa katong ni tiwalag sa pagpangalagad, bisan pa og daw broken or discouraged ta karon, well, hold you back. Ang grasya sa Dios naa kanunay. Gani si Pablo, imong mahulagway si Pablo. Si Pablo higala usa ka maalamon, membro sa Sanhedrin. He is also an ultimate backslider. Bitiwalag siya. Gani sa iyang pagtiwalag, it is the grace of God, grace from God. And Paul turned hero. Nahimo siyang hero. Gani, ang ihang trabaho ga-persecute og mga Kristiyano. Makakita siguro akong mahulagway, makakita ang mga Kristiyano kang Pablo managan. Makakita sila kang Pablo, makaingon sila, kinsa napod ning tawhana nga miduol kanato. Ang mga Kristiyano dito sa Damascus, they were persecuted by Paul. Blinded by pride. This is Paul. He cried out to the Gentiles, and grace made him the apostles. Grasya nakahatag kaniya nga nahimo siyang apostoles. According to Ephesians 2:8-9, gideklara dito, for by grace you have been saved. Kinigibati ni Pablo sa iyang kaugalingon tungod sa iyang pagkamakasasala. Ug ako'y pabuton higala
si Pablo di gyud ko niluwason ug ako'y nahimong Ginoo. Dili makatarunganon ang iyang gihimo bisan ang mga Kristohanon nga walay igo nga sala nga basihanan iya kanang pamatyon. It is because they are believers of Christ. Ingon siya, not a result of works. Sa Ellen White, ihang yung gi-urge, ihang gipahibalo, ihang sulti ka na to, nini nga kagabiyon, in Steps to Christ, many have erred and are suffering the result of their error. Kana bitong makonsensya ka tungod sa sayop nga imong gihimo nga dawa kay laing kasultian. Let the souls look to Jesus. Higala, kung wa na jud kay laing sangpitanan dang panan, it is only Jesus, because Jesus gives us grace. Niingon, look to Jesus. Niingon, He will receive them. Bisan di ay unsa ikaw kamakasasala niining kalibutan na. If only you accept Jesus, dawaton gihapon ikaw. God specializes in second chances. Sama ni Antong si Dimas, he was given a second chance. Sama ni Antong babae dito sa Well, she was given a chance. Sama kang Pablo, he was given a chance. And that is the specialization of Jesus, naghatag og lain nga tsansa sa atong kinabuhi. Diya na usab kining usa ka common kaayong istorya sa atong nga balaang kasulatan. The prodigal son embodies this in Luke 15:11-32. Imong mahulagway ang kinaiya sa maong prodigal nga anak. Usahay bitaw makaingon ta sa atong panimalay ug do na putay anak nga sama daw susama ingunani ang kinaiya, makaingon pud dayon tag prodigal gining bata. Pero kung mauna ang ato nga na di pagyud ang mas grabe nga kinaiya sa prodigal son. Sawa pagani mabahin buhi pa iyang ginikanan, iyan ang gipangayo ang tanan niyang kabahinan. What a greedy character. Ako nang kwaon tanan pa, ang tanan na kong bahin diha kanimo, kaya ako mo kalagiw o mangita kog unsay nindot para kanako. Kining istorya ato mahulagway mga higala. No, he squandered everything. Hangtod siguro sa kinailabman, bisan wa pa siguro ni bunga ug wala pa nangangatao ang maong baka, iyan ang gikwenta nga duna gid siya bahin ni ana. Yet his father's arms flung wide. Niabot ang panahon sa diha nga nahurot ang tanan niyang kabtangan, ang tanan niyang bahandi, ang tanan niyang kwarta. Lipay diri, lipay dito, gasto diri, gasto dito, everything. Ang prodigal son na hisulod sa kalibutanong kalipay. Pagkaanindot biya ni pamation, mga higalaw, mga kaigsunan. Kanang daghang kay kakwarta, nya palit dito, gasto diri, ang tanan, makaingon jud kang mura na jud ka og milyonaryo. And this is the feelings of a prodigal son. Apan higala dili ang tanang butang sa kalibutan dunay kinutuban. Ang maong prodigal son nahimong pobre. Niabot ang panahon nga mikao nagali siya sa kananan sa mga baboy. Niabot ang panahon nga mitrabaho siya bisang walay bayad. At the end, nakarealize sa maong prodigal son, nganong di man ko muuli, nga naaman ko'y amahan nga anda mo dawat kanako. That sometimes we have the focus on the prodigal son. Apan higala, kumusta ang iyahang igsoon? Kung imong tanawon usab iyang igsoon, ningon siya nga nganong kana ramang yung prodigal son ang imong giatiman. How about me, Father?
But this prodigal son, he lured his life. Iyag yung gipaubos ang iyang kaugalingon. Sa walay ulaw-ulaw, sa walay duda, iyang giadto o miuli siya sa ilahang panimalay. What a great festival on that day. Kaya nga mahan nga nasayod nga maabot ang anak, he made a big celebration sa iyang panimalay. And that is God. Bisan pa ikaw nga nalulong sa kalibutan, kung ikaw willing lamang mo uli sa imong kaugalingon ngadto sa imong amahan, and He is willing to accept. That even the father of the prodigal son, mga higala, wa siya magdahom nga muli iyang anak, but he believes one of these days mubalik ang iyang anak. Wa nagilekturan ang maong prodigal son, gani gihatag sa iya pa ang dugang nga pag-abiba sa iyang pagbalik. The father waited for the sinners to return, and that is the prodigal son. Mga higala, mga kaigsonan, wa nato hibaluing o sahay kita prodigal son. Apan ang Dios sa kanunay andam mudawat kanato. Bisan pa unsa kita kamakasasala, unsa kita sa ato nga kaugalingon. Sumala sa history, dunay mga leaders nga nidawat og grasya bisan pa sa ilahang mga kaloyahon. Bisan pa sa ilahang dili pagkamaayo or butang nato sa ilang pagkamakasasala, upon they still receive grace. Si Emperor Ashoka, after a brutal Kalinga War, si Ashoka repented. He embraced religion of Buddhism. Gani, ruled with compassion. Yang nakita ang transformation rooted in grace and remorse. Nagaugat gyud diha sa grasya sa walay pagmahay. Gani, si Nelson Mandela, ato ni siyang nahibaloan si Nelson Mandela. Napriso siya sulod sa 27 ka tuig. Mandela emerged without bitterness. Migawa si Mandela sa prisohan nga walay pagmahay. Ang gani iyahang gitabangan nga mahiuli ang nangabungkag nga nasod sa Africa. Daghang nakakita siyang kinabuhi, both receiving and extending grace. Mao ni ang nakanindot tigala sama sa atong Dios. If only we are rooted in grace, if only we accept the extension of that grace, I tell you, ato gyud gihapon madawat ang grasya bisan unsa kita kamakasasala, bisan unsang ato nga mga sayop, bisan unsang atong mga kaluyahon. Doon na po'y leaders who demonstrated grace towards others. Murag lisod kaayo ni dawaton, kinibitang leader ka, o niya, gitamas-tamasan na ka, giingnan pagkagdili mao, i-threaten pagyod ang imong kinabuhi. But remember, kini nga leader, iagya pong gi-extend ang grasya sa mga tao nga diin nagtamas-tamas kaniya. Sa kinabuhi ni Abraham Lincoln, ato na ibalaan si Abraham Lincoln, kapila siya midagan pagka-presidente. Sa ako nga nadumduman murag kadusi, ayha siya nakadaog sa pagka-presidente. No? Abraham Lincoln during and after sa Civil War sa Amerika, this is the fighting between mga itom o mga puti. Lincoln advocated reconciliation rather than revenge.
talagsaon nga kinaiya. Kinaiya sa leader nga diin siya pa ang gitamas-tamasan, siya pa ang gihimuag dili maayo apan. Iya gyapon giuna ang pagsiuli sa mga katawhang itom og puti instead nga mobalos onta siya. Siya inila nga gitawag for malice toward none. Unsa kuno ni sa Sinibuano, for malice toward one. Igsoon higala iya gyapon gitreat ang tao nga nagdaot kaniya nga iyang gitreat lang gihapon with compassion. Wow. Doon na batay kinaiya nga sama kang Abraham Lincoln. Maluluyon gihapon siya. Iya gihapon gikalintan ang mga daotang binuhatan sa mga katawhan that time during sa Civil War. He says, malice towards none. Wa gyud siya laing gihunahunaan ni ining mga tawo nga nagbiay-biay kaniya kundili iya lang gihapon gitratar na sama with compassion dunay kaloy. Dia si Mahatma Gandhi. Noon po kayo si Mahatma Gandhi. Si Gandhi iyahang gi-emphasize non-violence and forgiveness. Iyahag yung ipakita day ang showing grace. Pakita gyud ang grasya bisan pa sa mga tao nga mga oppressors. Kaya ba nato ni mga kaigsuonan? We are all believers in Christ. But the problem is, kaya ba nato magpakita gihapon grasya sa mga tao nga nagdumili ka nato, nga nagbiay-biay ka nato, nga nagdaog-daog ka nato? King David, inila siya sa Biblia. David nakahimo og salaod nga grabe kaseryoso. Og ako'y pakwintahon, pwede na gid siya ibitay. Pero David sins very serious but experience forgiveness and restoration. Nganong naka-experience man si David of forgiveness and restoration? His life is often used to illustrate how grace can redeem even great failure. Mga higala, ania si Haring David. Bisan unsa kadako sa iyahang failure being a king, pero iya gihapong gipakita unsa ang grasya. Ikaw nga mibiya sa pag-alagad. Higala dawata ang grasya karong taknaa. Ikumpisal ang imong pagbiya o sa pag-alagad. Ningon ang John 1:9, hinluan ka. Sa hingpit, dili lang ingon nga hinlo, kundi hingpit gyud. Busa tuohi ang iyang awhag kanimo ni ining nga kagabion. Nasayod ako nga dili gayud bawion sa Dios ang grasya nga iyang gigasa nganhi kanato. Balik sa pakig-uban. Kaya ang grasya lamang maghahatag og gahom alang kanatong tanan nga magkinabuhi nga balaan. Sama sa giingon ni Ellen White, hunong sa pagtanaw sa mga kakulangan. Well, kitang tanan dunay kakulangon, dunay kaluyahon. Busa ikaw higala o igsoon nagtanaw sa imong isig katao nga dili siya angayan. Nan, ikaw gako, pariho ratang tanan dili angayan at ubangan sa Dios. But God's grace is sufficient enough for us to have eternal life. Busa hunong sa pagtanaw sa imong isig katao sa ilang mga kasaypanan, kundili atong tutukan kanunay si Kristo nga siya lamang naghatag og grasya sa matag usa. Dia, unsaon nato pagdawat kining maong grasya? Una, imong i-admitar nga ikaw dili qualified. Admit your disqualification. All of us
We are disqualified, we are unqualified to receive that grace. Gani siya, stop striving. Like the prodigal son, come home empty-handed. Lisod kayo kini ato i-practice. Balik ta higala ngadto sa Dios nga atong buhian ang tanan nga nakapabugat kanato sa pagbalik ngadto kaniya. Like the prodigal son, empty-handed. Nahurot ang tanang kaptangan, nahurot ang tanang pailob. Gani mibalik siya sama sa prodigal son. Ikaduha, tuuhi diha sa pagtuo. Believe by faith. It's only Jesus who can give us grace. It is not about feelings, dili ni mahitungod sa pagbati. Nga ako dili angayan mo dawat sa grasya. Ako dili angayan mo perform. It's trusting Christ finished work on the cross. Hinomdumi ang pagpakamatay ni Jesus sa Kalbaryo sa cross. Mao ang tanang grasya yung gibubo nganhi kanato. Kung imong mahinomduman kung giunsa sa Ginoong Hesus ang pag-ula siyang kaugalingon, pag-surrender siyang kaugalingon didto sa Kalbaryo sa cross, mga higala, murag dili gyud taon-ta angayan. But because of His great love, gugma, kung imong gibati nga ikaw nahigugma kang Hesus, accept Jesus as your Savior. Believe. It is trusting Christ finished work on the cross. Naingon ang Hebrews 14:6, naga-invite ka na, let us then approach God's throne of grace with confidence. Ikatulo, live in gratitude. Papasalamaton kita higala mga kaigsuonan. Tungod kay ang Dios nihatag sa iyang kaugalingon. It is because of His great love. No revenge. Bisan katong nagdughang kaniya. Iyang gihatagag pasaylo. Bisan katong naglatus kaniya. Grace was given to them. Grace transforms us. Mo kini ang nakanindot sa atong Ginoong Dios. Iyang gihatag kanato ang pag-usab sa atong mga kaugalingon. Dili nato ingon nga ato kining na-earn o ato kining o angayan kita mo dawat ni. No, it is not. O atong paningkamutan aron kita makadawat sa maong grasya. No, that's not the way. But because we receive it, tungod kay ato kining nadawat. Remember, we are all the unqualified. Sama sa usa ka kawatan, nakakuha siyang second chance. Pero sa kalibutan, he never get a second chance. But when Christ was there, second chance was given to him. Hinomdumi kining ato nga pagtuo karon tungod sa grasya, ato nabati ang security, the eternal life that Jesus made a promise to all of us. Igsoon, higala, kini nga grasya nga gihatag sa Dios, dili lang kini alang sa mga makasasala, kundi gihatag kini alang kanatong tanan, because all of us sins before God. Higala, ganahan ko maminaw or nibasa ni ining istorya. Kung inyo makita sa screen, sundi ko ninyo. A janitor's key. Doon ay usa ka dako nga kumpanya. Mi-hire aning usa ka batan-on nga janitor. Because the story says, janitor. So kung ato makita, higala kung janitor gani, ubos gyud na siya og posisyon. He was hired in a although dili siya educated, pero nowadays, bisag high school graduate, they now able to do as janitor. Sa una, wala gyud nahibaloan. Kini usa ka janitor iyang yung gibati. So iyang gihimo aron maayo ang iyang pagbuhat. No?
Gani, he has no impressive resume. Sa iyang resume, makita nato dito, wala gyud. Di gyud kang mahingawa sa iyang resume. And honestly, felt out ni anang lugar kay puro good mga professionals. Iyang yung gibati nga aloof siya, mubo ra gyud kay siya. While working there, every day mga higala, kining hilumon kay nga janitor, sige lang yun na siyang panglimpyo, dinha sa mga sulod, sa mga offices, sa mga cubicles. Iyang ginalimpyuhan to mga trash cans, nga iyang kuhaan og sulod. Maura gina matag-adlaw mag-map sa salog, matag-adlaw maura gina iyang trabaho. And then, bisag gabi na naapa ang CEO, natingala siya nga, naapa mangyahapon ang janitor. While naapa ang CEO, naapod siya gatrabaho. Moni ang nanotice sa maong CEO. The young man still working. Curious ang maong CEO. He struck up with a conversation. Istorya sila. Ang inistoryahan sa janitor, very humble. Pero naiuban mga janitor, feeling on, no, di ba? Pero kining istorya, very humble. Iyag yung gidawat nga he had made many mistakes. Makasasala po siya. Siyang kinabuhi, he never had a chance to finish school tungod sa iyahang mga binuhatan. Inilado siya, o iyag yung gibati nga, dili siya qualified sa tanang butang sulod sa opisina. He said to the CEO, "Sir, something different." Ningon ng CEO, something different sa imo. Kay very diligent kay ka. No? Mo trabaho. With honesty, dili gid siya ingon nga, maybe na uban mo tampered sa ilang mga hours, pero kini nga janitor, iyang gihimo ang tanan unsay maayo. Pero iyang gibati nga makasasala gyud siya. Then, after an investigation, na magyud nahitabo, kay dunay papilis nga nawala sa mao nga opisina. Di ay kay kini nga janitor, iyang gipang-arrange ang papel, although na-disarrange sa ang maong papel. So, there was an investigation. It turned out that the janitor had been carefully organizing misplaced files. Naaraday siya ra po da ito'y nakasayop, or na-disorganize ang mga files tungod iyang gipang-arrange. And safeguarding there, even though no one asked him to do. Manggani siya gisugo, pero iyang gihimo gihapon. Now, he simply wanted to do what was right. Maura gini iyang gihimo. Iyang unahuna, kung unsay maayo akong buhaton. The CEO called him. Gitawag siya sa maong CEO. Then, padalo siyang office. Perti na gid niyang kuyawa ang maong janitor. Siya na siya, tiwas ni Jogo ani ron, wad ani Jogo trabaho, na para ba ko'y bayro nun? Perti gid niyang kuruga. Nag-expect na gid siya nga ma-terminate siya. Instead, siyang hunahuna, the CEO handed him a key card. Kanang akong gipakita nga yawi, obsolete na siya, pero key card. Card ka nang gigamit lang pang butangan na, mo open na dayon. Although, ang maong janitor, the CEO called him, "Sir, anong tagaan man ko ni mo ani? Aron ka maka-access sa tanang department sa mao na building." The CEO said, "Ngano sa ako man? I trust in you. I trust you." Busa ang maong janitor ninyo, "Sir," the janitor replied, "There must be a mistake. I'm not qualified." Kaya kung siya dili, man ko qualified ani, "Sir, kay janitor raman ko." But the CEO smiled and said, "You are right. Sakto ka. You didn't earn this, but I'm giving it to you anyway because of your qualifications." Wow, pagkanindot.
qualification, but because of my decision. Not because of your qualification, but because of my decision. And that is why, diri na to makita higala ang maong CEO naghatag sa maong desisyon nga kopton siya key card. The young man eventually rose in the company, not because he earned the opportunity, but because someone chose to give him grace. Pagkanindot ng istorya, ako mahulagway kini mga trabaho sa janitor that sometimes they have the feeling of unqualified. Kung imo ra gid ay itutong pagpakita ay mong reaction, imong actions toward in working with it, I do believe di kabiyaan sa grasya. And the opposite of grace is disgrace. Perting kuyawa sa maong janitor, disgrasya giniron. Ako gino'y mapasangilan. But at the end, he received grace. And the janitor receives that grace nga gihatag sa maong CEO. Igala, this is how exactly grace works. You come before him like that janitor. Gani, unqualified, dili takos, dili angayan, and often expecting rejection. Usahay natin hunahuna nga i-reject ta sa atong ising katao. But instead of condemnation, God hands us something we could never earn. That is forgiveness, acceptance, and a new identity. Igsoon, og imong dawaton ka ng grasya. Grasya nga gihatag sa Ginoo. If only you believe, Jesus is always there. Grace is not a reward for the qualified. Remember, ang grasya dili ganti alang sa mga qualified. It is a gift for the unqualified. A gift for the unqualified. Just like the thief on the cross, no credentials, no time to fix his life, yet Jesus gave him paradise. Nga higala, nini nga kagabion, the grace is God's part. Ngayang gihatag ka nato. Ang faith, that is your response. Either you want to receive or not. And your works, you need not to thrive in working in it. But the works nga ato gipakita karon, mao kini ang resulta nga diin sa imong pagkinabuhi. It is because you have now the grace and you have now the faith, and the result of those grace and faith is works. Bunga ang pagbuhat sa maayo tungod kay imong nabatonan ang grasya o pagtuod diha kang Hesus. Mga higala, inyo bang gibati nini nga kagabion nga ikaw unqualified for grace? But all of us, you and me, is qualified by grace, His grace alone. Wa nay lain mga higala nga kitang tanan qualified ta mudawat ni ining grasya. Busa nagaingon, balik kang Kristo, iuli ang imong kaugalingon ngadto kaniya. Come home. By the grace of God, all of us will find happiness. Busa nini nga kagabion, akong gihangyo ang tanan sa pagampo. O Dios, dalay ko ikaw niningatak na sa kagabion. Imong gipakita kanamo niningatak na ang imong grasya o grasya lamang mo'y magahatag kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Busa o Dios, naghangyo kami kanimo. Pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa among pagtuo diha kanimo, ang tanan namong binuhatan. Mahimo nga dawaton mo diha sa imong trono sa grasya sa kalangitan. Tugot iyo Dios nga amo nga pagkinabuhi karon, mahimo sab kining grasya ngadto sa uban. Dalaygon ikaw tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga amo nga manluluwas. Amen. Amen.
Thank